hi guys, welcome back to my channel. So, bago lang ko mata, hindi mo ko bago mata, kagaya ako na mata, pero mali akong naong, ngani akong naong pag umata. Char lang, dili ko pag umata, bu. Sama na. So, tapos na may sa tanan. Magpasa na lang ko. Oh, maligo na ko. Kay, sabot na mo mag-adto ko dito 9. So, 3, 2, 1. So, man ako ligo. Mo lang dyan lang, no. Alam nga naman, nagbuto na ko ni. Matangan na to ni hydrocon. Night time mo yun eh, pero nalabasinan mo kay, ano, wala rin ako kalit. Mo nang walang yung girl. So, mo na akong salamin. Hi, say hi guys. Sa ibutangan na tong hydrochloride. Be. Idol. Para dili siya mag-irritate. Kaya mag-mask ba ako pa dila mark. Is. Sira mo ito dito sa antong. 1, 2, 3, 4, 5. 5 seconds i-hold lang daw. 1, 2, 3, 4, 5. Inganin ni siya, oh. Inganin siya kagamay. Ano, nahulog. Wala siya na, ano. Siya gawin. Dari ang, nasa siya slippery na side, tapos nasa siya lagkit na side. Bali, nahulog siya sa backside. Oh, backside bar. Ano, barber? Ano ta, documentary ta karon kay last day of pasahan. Tapos maghulat na lang sa grado. Na-excite lang ko. Pero excited sa kong grado. Excited ko kay matapos na. So, sa sobrang ako kadugay wala nag-vlog. Black na akong buhok. Maghalay sa tag ko at tawel. Kung makita ko ninyo perme, nga dito daw akong suot ba? Karing Macbeth na black tapos pedal. Any pedal, basta pedal. So, magkano sa tamang butang sa tag sunblock. Manya mong ginagamit ko. Pero lapit na siya matapos. Lapit na siya matapos. Lapit na siya matapos. Aring Deopros UV sunblock cream. Sabutan ako siya dere. Nan, kamay lang. Hindi mo kailangan dagan kayo. Tapos ibutan ako siya sa pagtang. Pagtang, cheeks. Okay lang matandog ang mga nabutangan ako patch. Pili na ako dagan akong pimples kaya nag-black hair ba. Kaya may maka-allergy man daw ang hair dye. Kung makapatid ka lang kasi hindi ka na dahil pag na wala. Pinapat na to para mag-sync. Putang sa natatang pinong. Ano ba pag pimples? Kaya lang acne mo. Ano silang doon? Tambal. So, ayun guys. Ano na ako eh. Sige, kita-kit lang to niya. Bye-bye. Sir, interview, sir! Sir, anong nafe-feel mo na tapos na? Sige, bakong tanga. Kuya. Tabami na ako mo. Kung sa imong na-feel nga, humana ka sa exam. Oo naman, nakoy mo dyan sumangod. Oh, ikaw, Kiar! Kiar, kung sa imong na-feel nga, tapos na ka sa tanan. Bakit do ka video sa Ikaw, Mark. Mark, kung sa imong na-feel. Refreshing kayo eh. Pero naman siya peta. Sabi ganyo. Ikaw, Gwen, anong na-feel mo? Natapos ka na sa lahat. I feel so alive. Char! I feel so alive. Ikaw, Job, napakidagahan. Ikaw na lang, scam. Second. Scam daw, scam. Ako, second mo, Ken? Katong speech. Okay, may change. Go, Job. So, magpadayon sa mi, guys. So, hi, guys. Patumig siguro. Manamig answer. Hi. So, dili niya ako sa manghod niya.
Tapos si Gwen. Tapos na mig-answer tanan. Humana po mig-answer sa manghod ni Evan nga module exam. Ano? Pinamigay mag-bike-bike. I-document lang ako ni kay para makita ninyo unsa mi ka-happy. Nambito kayo magsikat na. Pero di mo siya sugtan magbahik. Sugtan kaya siya, nag-iyon kaya siya. Iti maghagat eh. Bike mo ba? Wala pa mag-bike. Hindi mo mag-bike. Pato mig school kay magpasa pa lang mi. Pero Sila. di ka magsulod? Masulod ka lang Japon ni. Ingna may kulang ka. Magpasa ba? Okay naman na close man ako chips. Pero depende kung kasi ko bagay ako sa kaya. Pinturahan nila ang ano sa school ang name. Name. Tama man name. Kaya kasi si Evan, badugay kayo. Ganina pa may diri naghulat. Gitawagan na lang naman siya. Ingon niya. Nagkuhan pa siya. Masa mo ingon sa kadugay na Evan? Robot. Paspasin na. Anya. Matag mga piso ba? Magkano ka? Yeah, last day na. Ano ba sila eh? Oh. Hi! Papas yung photogard eh. Vlog sa Karang unsa ang ma-feel di mo? Karang nakapagpasa na lang kag exam. Sugoya sa among sabay oy. Hindi mo nagkarga doon sa iba nito. Yun eh. Naman daw. Kargador na daw ka ba? Ingon nila. Init kayo ba? Malupit pa ba? Si Kiara ba? Nagatubang na sa iro. Unsa ka dito kaya? Nagtanong ka sa iro? Ekstoryana may sa ilo. Dugtong. Parcel tong. Kaya lang makasabot. Nana sila. Sige, go. Ayun na, tanaw. Pag na sila sa may kantin. Nana sila. Dugay kay. Sige, shing. Teng teneneng. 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 Ikaw Japon. Teng teneng. Evan Magalong! Ikaw! Iwa na may buhaton guys. Uy. Alam niyo, oy. Kayo. Nakon sa? Ay, ice. Coke. Ice, Ipakita din ako si mama. Makikita din ginanutaw ba? Ay, ito na rin nga ng crackling, so ay may story, just kami lang na to. Totoo na, Crocklix. Alam, para natin may story. Chika dito sa pwesto na mo ba? Unya karon lang mi nakagawas. Wala ko rani ba to? Kaya ko kasulod. Unya magato mig palengke mangita mig pagkaon.